atuan nito bagon ang imagination sa itong mga higalang mga tagak, kinibang mga piki nga mga sabadista. Ang ilahang story, himuon nilang history. Ang ilahang gitawag og damgo or imagination, himuon nilang verified information. So ato aning usa-usahon. Totoo ba mo mga choy nga ang giingon nga history repeat itself to? Niadtong 312 AD na convert si Constantino pagka Kristiyano Katoliko. Usa siya kapagano nga emperador sa Roma. Kaya nausa naman ang church ug ang state nahimo kining usa ka gamhanang relihiyon nga gitawag og Roman Catholic Church. Ang pro-Christian attitude ni Emperor Constantine nagsugod siya sa gitawag og 312 AD. Actually, before on that, before sa 312, na naman siya pagbati sa mga Kristiyanos, tungod kay kabalo naman siya nga ang iyang mama usa ka Kristiyanos, mabito nagbulag ang iyang papa nga si Constantius o si Reina Elena, tungod kay dili gusto ni Constantius nga siya mismo ang patay sa iyang asawa. So mo ni hinungdan nga nagbulag sila, nagminyo og lain si tawag ining Constantius, si Reina Elena nagtago-tago og gituuhan nga nagpuyo siya isip usa ka monghaba kung baga. And kang Constantino, pagdako ni Constantino, syempre kay wala may laing itudlo si Emperor Constantius nga mosunod sa Western Empire, gawas gyud sa iyahang gitawag og anak. Og even ganit si Maxentius appointed pud siya dito sa tawag ining Eastern Empire, kung wala ko masayo pa kay actually kana nga panahon Licinius and Maxentius eh. So karon, pero dili ta focus kang Emperor Constantine. So nahimong emperador si Constantino ni adtong tuig 306 AD. Kana nga panahon sa nahimo siyang gitawag og emperador, wala pa kaayo threats against the Western Empire until sa pag-abot before the 312 AD. And kabalo si tawag ini si Constantine nga kung by way of power, by way of strength, di gyud siya makadaog kang gitawag og Emperor Maxentius kay liman kag 25,000 soldiers niya sa Western Empire versus 250,000 soldiers kang tawag ining Maxentius. Mao to ga problema si Emperor Constantino. And syempre ang iyang mama kabalo na sa problema sa iyang anak kay naaman sa Rome ang iyang mama nga si Reina Elena. Og tungod sa pag-ampo sa iyang mama nga si Reina Elena, nahitabo nga na ay sa gitawag og divine intervention kung baga na pinaagi ni ini ang Dios mitabang kang Emperor Constantine. Kay imposible magig makadaog ang tawag ining ang Western Empire, ang Rome kung i-compare dito sa tawag ining Eastern Empire. Og tungod niini nakakita si Emperor Constantine og vision sa langit. Alas 12 sa udto, pagkahuman dito sa iyang terrace, namalandong siya, nakakita siyang timaan sa langit na cross na ay nakabutang in hoc signo vinces. In this sign you will conquer. Ni ining timaan na ikaw mudaog. Ug tungod niini kay dili naman na bag-o niya ang tawag ini nga Christian emblem nga cross, mo ni kalaban po ni kaayo sa mga kining mga sabadistang piki. Di man sila mahupot ana. Pero si Constantine tungod kay gipakitaan siya ni anang maong gitawag vision ang emperor emblem or kanang empire emblem nga maotong eagle or agila iyang giilisan na og krus. So ang armor, ang espada, ang flags naanay marka nga krus. Ug tuod man nag-abot si Constantino og si Emperor Maxentius dito sa Milvian Bridge October 27 kung kumasayop 312. Og tuod man sa direktang pagkaistorya napildi ni Constantino si Emperor Maxentius. Og nakaingon si Emperor Constantino kuyaw gyud ang Dios sa gitawag og Kristiyano. Og tungod niini naanay kung sa kuan pa bugat nga pagbati si Constantino dito sa pagtuo sa gitawag og mga Kristiyano. Og kana Kristiyano na agi panglutos before Constantine. Kanang mga Kristiyanoha illegal na before Constantine. Mabuto pagka 313 a year after nagpagawas og Edict of Tolerance si Emperor Licinius og Emperor Constantine para i-tolerate ang mga Kristiyano nga magkinabuhi freely. Naa sila liberty nga mag-practice, mag-exercise sa ilang pagtuo publicly tungod ni anang maong gitawag og balaura. Ngano man kay nahimong utang ni Constantine ang iyang kadaugan sa faith ug sa Dios sa gitawag og mga Kristiyanos. So karon, mga sir og tawag ining mga ma'am, na-convert na ba siya ana nga panahon totally? No sir, no ma'am.
Nganong wa man siya na-convert ana nga panahon totally, kaya wa man siya na bautismo eh. Na si pagbati. Ang ubang mga Israel converted siya, pero ang tinuod, dili pa totally and fully converted. Nga naman kay kung totally and fully converted ka sa usa ka gitawag og faith, dapat mo dawat ka sa gitawag og initiation. And ang Christian initiation mauna ang baptism. Si Constantine nakadawat og bautismo pinaagi ni Bishop Eusebius of Nicomedia ni adtong May 337 AD. Na himalatyo na si Constantino. Dito pa lang siya nahimong nabautismuhan. So buti pa sabot, before 337 AD, si Constantine dili pa niya fully embrace ang gitawag og Christian faith. Pero naana si pagbati sa pagtuong gitawag og Kristiyano. Og most of his decisions, declarations sa imperyo pabor kanunay dito sa mga Kristiyanos. Number 2 nga gitawag og point. Ingon pa ning atong higala nga pinaagi daw ni Constantino na usa na daw ang religion sa gitawag og kining Rome og ang Roman Empire og ang ang Christianity nga mo nang gitawag og Roman Catholic. Mali. Nga naman kay sa time ni Constantino wala pay declaration nga mahimong state religion ang Roman Catholic at that time until sa pag-abot ni Emperor Theodosius I ni adtong 381 AD. Kanang nahitabo sa 321 AD condemnation na against the pagans. Abi nimo ngano? Ato ning pasabto ning atong higalang tagak. Abi nimo ngano? Abi ninyo ngano? After midaog si Constantine sa giyera sa Milvian Bridge, gitagaan niya og otoridad nga mahimong Emperor of the East si Emperor Licinius nga ang iyahang asawa si Empress Constantia nga igsuon ni Emperor Constantino. Og tuod man naglihok si Licinius dito sa Eastern Empire, pero nabuang man si Licinius. Gusto man niyang ibalik nga kinahanglang ipugos gyud niya ang pagan religion sa Roman Empire, especially sa Eastern Empire. Unya kasi Emperor Constantino na may pagbating Kristiyano. Bisan pag gitagaan niya libre maka-practice ang tawag ining mga pagano at the time, together with the Christians nga mag-uban sila sa iyang imperyo. Kung sa kuan pa ba mura ba giluagan niya ba kung baga, pwede nga mag-practice ang pagano, pwede pud mag-practice ang mga Kristiyano. Karon kay nahitabo gusto man pursige ni Licinius sa East ang tawag ining paganistic religion. Gipangguba niya ang mga simbahan, gipanglutos niya ang gitawag og mga Kristiyano. So maotoy hinungdan nga nahitabo nga gusto ni Constantino kuhaon pagbalik ang Eastern Empire. Og tungod sa iyang kasuko nga ipugos ni ni Licinius ang gitawag og paganismo, iyang gi-abolish ang pagan religion, even ang mga pagan rituals sa iyahang gitawag og panahon. Maunang nigawas ng gitawag og edict nga gipagawa sa Laodicea ni adtong 321. Apil na din ang condemnation niya kang Emperor Licinius. Og kanang giingon ninyo nga gitawag og sandiluwa man na sa history. Na ay declaration si Constantino sa 321 o kini sa 313 nga libre ang mga Kristiyano nga mo practice sa ilang faith publicly. And number two, tungod kay naa naman si pagbati sa mga Kristiyanos, naa si pagtuo kung baga concerning sa adlaw sa pagsimba sa mga Kristiyanos. Kay before ang maong declaration, ang mga Kristiyanos nagsimba na kang Kristo adlaw Domingo ug mao nang adlaw ang ilang pagsimba. O basahan ng didaki. Nahitabo na gisulat na sa at the early of the 2nd century. Pagkahuman kining tawag ining writings ni Saint Justin de Martyr around 2nd century kining iyang apologia against the emperor para padipinsaan niya ang mga Kristiyanos. Domingo na sila magsimba. Kunya sa usang pagi nga kanang Domingo nga pagsimba sa mga pagano na. Ang mga pagano wala man sila official day of worship kay ang tanang mga adlaw gi-honor nila na sa ilang mga Diyos-Diyos. O na di ba? Dadaghan na kanang mga pangalan sa gitawag og kanang mga adlaw, ilan ang gi-honor para simbahon nilang Diyos. Wa sila specific day of worship. Nya mingon mo nga Sunday. Dili, nganong bukat ng Sunday niya, nga naman tungod kay naa na siya pagbati sa mga Kristiyanong daan. Pero at that time, dili pa siya fully converted. And at the same time, dili pa isa.
dili pa usa ang state og ang gitawag og religion. Nahimo lang usa ang state og ang religion after kang Emperor Theodosius I, 381 AD. So, kining gi-present sa atong higala, binotbot ni. Binotbot, bidakak, imagination, himuon nilang tinuod. Nya uway ebidensya. First part pa lang niha. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.